Sa to'y tubag nato sa Salmo. Kung ikaw, O Ginoo, magtimaan sa among kalapasan. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay? Pasabot, kung timan-an gyud Ginoo ang atong mga sala, murag di gyud ta malangit. Lingiya imong tupad. Ing na pila nakakabuk imong sa. Ah. Pero ang Ginoo baya, mga igsuon, ginganlan baya na siya all-knowing. Unya ginganlan po na siya infinitely intelligent. So pasabot, way makaikyas sa iyang huna-huna, natiman-an niya tanan. Hastagong atong buhok, iya gud nang giihap. Pasabot, way buhat nato, maayo og dautan, nga dili niya mahinumduman. Mao bitan ang inig atubang nato sa Ginoo, di gid ta kareklamo kay iya mang ipakita nato ang atong tanan nga nabuhat, maayo o dautan. Muna kita igo ra gid tang muhangyo, "Lord, kaluy-i intawon ako." Nakaron bisan ang Ginoo og nakatimaan, nahibalo sa tanan natong binuhatan, makita og dili makita sa mata sa tao, mihimo siya murag gitawag nato prinsipyo aron ta maluwas. Niya sa unang pagbasa, sulat ni propeta is basahon ni Propeta Ezekiel chapter 18. Timan-i gini ninyo. Ako, mao sa niya akong gitiman-an. Bugo man gyud ko aning pagtimaan ani mga bersikulos Bible, pero kanigi akong gitiman-an, usa ni sa akong gitiman-an. Ezekiel chapter 18, gisulti dinhi sa Ginoo: ang taong makasasala, kung maghimog maayo og mubiya sa iyang mga sala, iyang tagaan og kinabuhi. Pasabot, pasayloon og kalimtan na niya ang tanang mga sala ni anang tawhana og malangit siya. Nya iya sang gibutang diri, apan kun ang taong matarong magbuhat og sala, matud pa niya diri, dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat, busa mamatay siya. Pasabot, ibanlod sa impyerno. Mao ni atong bantayan. Ang Ginoo isa, sige, nihangyo man mo nga di ko magtimaan sa inyong buhat. Unsa may akong buhaton? Mo focus ko kung unsay katapusan ninyong gibuhat at present. Mo na inig atubang natos Ginoo, di na siya mohinumdom adtong nangagi. Unsa may katapusan natong gibuhat, mao ra nay iyang tan-awon. Pras karon, ha, galingkod mo ron diha. Ako nagmisa ko diri. Ang tan-awon sa Ginoo, unsa roy akong gibuhat. Di na siya mohuna-huna, kaning tawhana nakatabang ni sa kapilinya, nagsulisit ni adtong daghan kayong mga panginahanglan. Di na nahinumdumas Ginoo. Ang hinumdumas Ginoo karon. Gigo na be. Lingiyay mong tupad ing na karong orasa, unsa man ka, buotan o buangon? Karon ba, karong orasa? O buotan ka, congratulations. Ay na lang pagunahon na sa sunod oras. Karon yun. Karon kay mao maroy present. Future pa man na ika alas 10, alas 12, alas 2 sa hapon, gitawag pa nag future time. Wa may siguro maabot pa ka didto. Karon mao na importante. Mao na sa akong mubo nga pangagpas, ako na lang sa ning gikondisyon nga kana bitang giingon sa Ginoo sa Revelation chapter 20 nga inig atubang nato didto sa Ginoo, iyang ukbon ang atong ang libros kinabuhi niya. Kung nasuwat ang ato didto ngalan, dad-on tas langit. Nya wa gani masuwat atungan, iiksa ta adtong linaw nga kalayo. Ang akong understanding ana in connection aning Ezekiel chapter 18, simple ra kay buhatos Ginoo. Igbuhat na tog sala, papas angan. Inighimo na tog matarong, masuwat na sa datungan. Inig kamatay nato, kung ang katapusan natong gibuhat matarong, ang atungan nasuwat dito. Muna inig atubang nato dito sukmanan, inig ukab, to ang atungan. Pras karon, karon simba man ta. Unsa man ning buhata, maayo o dautan? Kitang tanan nasuwat na ron sa libros kinabuhi. Nyag maglinog ron, nya malusno ning tanang building, nya mga matay tagdungan kitang tanan nga nagbuhat ani, kitang tanan nasuwat didto. Nakuha mo? Nya paghumas misa nang libak nga mo dihas may pultahan. Inyo manggilibak ang pari, diha gyud may pultahan. Ana, unsa may inyo nga dito sa libro, napapas o nasuwat? Papas. Pag abot sa unahan, nabanggaan man kag dump truck dito. Nisakay ka kabalhabal, dumbulan ka dump truck, patay man kag ditso. Unsa may katapusan nga nahitabos imongan, nasuwat o napapas? Kana mo na simple na kong analysis. Aning giingon dinhi nga kun magbuhat kag dautan, kalimtan ako ang tanan nimong matarong, pero magbuhat kag maayo, ako sang papason ang tanan nimong kadautan. Nga pananglitan karon ni akas misa. Karon ba? Karon nagwali ko. Naminaw kaswali. Ana, no? Naminaw ka wa? Manya. Unsa may imongan ron nasuwat wa? Pag ingos pari nga pamalit mog slat, wa man ka mosugot, ingaw man ka di ko mopalit. Unsa man imong ngan nasuwat wa? Pero na kay daghang kwarta ha? Na kay daghang kwarta nya pila ra gud nang naang slat nga ang SBF dag 500 nya ang kanang kuan HDS HN atong special slot 200, so 700 tanan. Na kay 7,000 sa imong pitaka. Sa imo ra nang pitaka, pero tuwa pa dito'y 1 million sa imong bangko. Nya di gyud ka mo palit. Sige, baligya oy. Ana ang imong hunahuna ba? Pero simba ka. Unsa man, napapas ka o nasuwat? Mayo, nahibaw mo. Ingon ana ra na siya. Pananglitan ron, usa ka kaasawa, nisimba ka, ang imong ngan, napapas, nasuwat. Pero wap ang mauli ang imong bana, tuas iyang kabit. Unsa man tong imong bana, nasuwat tong iyangan o napapas? Karon dinhi ka sa simbahan, pagdayon imong kalawat, nakahuna-huna man kang ang imo daing bana tuas iyang kabit, naglagot man kag maayos kabit. Unsa man, nasuwat pa ka, napapas? O, tanawa, kay bao di mo. So unsa may imong buhaton? Matod pa ni Kristo, inigda nimo sa imong halad ngadto sa Ginoo, nahinumdom ka nga naay nasilo nimo or ikaw nasilo ka, biyai usa nang imong halad, balika usa to didtong imong gikasiloan. Pasabot sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing, pasayloa siya, pakig-uli niya diha sa imong hunahuna og kasing-kasing, aron inigduol nimo sa Ginoo sa pagpadayon nimo sa misa, ang imong pagsimba madawat. Pero sa imo ganing hunahuna o kasing-kasing, di ka kapasaylo anang tao nga nakapasakit nimo karon, karon aning misaha, di ka kapasaylo, papas ang imongan didto sa Ginoo. Mo nang niingon siya, ang pagpatay makapaimpierno, pero ang kasuko makapaimpierno sad. Hain man ang pagpatay, buhat. Hain man ang kasuko, di ara sa hunahuna o sa kasing-kasing. Daghan kay nato dinhing gasigig simba, pero di kapasaylo sa iyang silingan, di gani kapasaylo sa iyang igsuon. Nangapapas na mo. Sige, lingay mong tupad. Ingna, gusto kang masuwat sa libro. Ingna, na gusto kang masuwat sa libro. Na ang uban wa mulingi kana nangapapas na na. Ngano wa man kuno mo mulingi be? Kay kahibaw man mo nga gipapas na mo. Oh, mao na. Nya di man ka gustong mobiya ang imong sala, kanang pagdumot, kanang kaulag, nangabit man gyud ka. Di man ka mobiya na imong kabit. Nya sige man kag kural anang agianan sa imong silingan, bisag ingnon ka iatras lang imong kural para makaagi imong silingan, di man gid nimo gub-on, pero sige kag simba, wa nay kapuslanan ang imong pagsimba kay daw kay kastanan, daw kay kag yuta. Naay uban purting dakuas yuta gid niya, tagpila ka ektarya, pero naay agianan sa ilang kaning gitawag tong public road, binlan ra gyud 3 meters nga di magkasugat ang sakyanan, kuralon gyud concrete, purting hawana ngadto sa sulod, purting yung dakuas yuta, abot pa ngadto sa bukid ang kural, pero diring agianan sa publiko di gyud tagaan bisag 2 meters na lang ang width. Daw kaistanan, napapas na na, bisan pag mo-donate pa nagsimbahan, bisan pag mopalimo pa nagsimbahan, bisag hotdon pa niyag palit atong slots dinhi, papas gyapon ang iyangan. Kay naay usa ka sala nga di niya buhian, ang kadaw. Ay ko ninyog tutoke. Kay pareha ra ta nga papasunon. Maglumba tag buhat og maayo para masuwat atongan. Di na na concern sa Ginoo unsa ta kabuutan, unsa kadaghan ang kunuhay na buhat natong maayo. Iya ra nang kalimtan, basta inig atubang nato niya ang katapusan natong gibuhat sala gani, iksa gitas impierno. Muna hangyo tas Ginoo, Ginoo, ayaw pagtimaan sa among mga kasalanan. Ingong Ginoo, sige, di nako timan-an, pero be sure nga inig atubang nimo nako ang imong gida nga buhat maayo. Kay mo atubang gikanako nga dautan ang imong gibuhat, di sad nako hinumduman ang imong maayo. Anha ra ko mo focus unsay imong present situation. Muna kanus aman ta maghinulsol, kanus aman ta mobiya sa atong sala, ayaw inang ugma karon na. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, matod pa sa Salmo, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung giingnan ka karos Ginoo palit og slot, kay nagkinahanglan kaayo ang kumbinto, ang atong mga activities diri, nya naa jud kay 500 pesos, naa jud kay 200 pesos, ayaw na patig-aha imong kasing-kasing. Basig unyang taod-taod, mabangga na ka. Basig unyang taod-taod, atakihon na ka. Ang imong kadaw, ang imong refusal sa paghatag sa naa nimo ngadto sa simbahan, basig maoy mobanlod nimo sa impierno. Dili ni pagpanghulga, kung dili pagpatin-aw unsay standard sa Ginoo. Manindog na ta, mga buutan.